kind Lord Jesus Christ, I, sinner that I am, approach the delights of your banquet in fear and trembling, not presuming on my own merits, but relying upon your merciful goodness. Many a sin defiles me, body and soul. I am guilty of many an unguarded thought or word. O gracious deity, dread majesty, I take refuge under your protection. All merciful Father, take away from me all my sins and iniquities. Make me clean in soul and body, and give me grace to partake worthily of your Holy of Holies. Grant that this holy sacrifice of your body and blood, which I am preparing to offer up, and of which, though unworthy, I mean to partake, may accomplish the remission of my sins, wash my guilt away entirely, banish evil thoughts, revive my better impulses, incite me to perform works pleasing to you for my own good, and prove the strongest of defenses, keeping me safe in body and soul from the wiles of my enemies. Amen. This, all of you, and eat it. This is my body, which will be given up for you. Sumala sa sulat ni Apostol Pablo ngadto sa mga taga-Galacia ngatong mabasa sa kapitulo 6 tudling 14. Apan alang kanako magpasigarbo lamang ako sa krus sa atong Ginoong Hesukristo. Kay pinaagi sa iyang krus patay na ang kalibutan alang kanako. Ug ako patay na alang sa kalibutan. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Sa gihapon, mayong hapon, mga suking tigpaminaw. Niyano sa bagat ng tulumanon, nga kiulukan, the woman I love, kunang pabay nga akong gihikupma. Sa gihapon, kini si Shelbert, Donduyano Senior alias Veritas. Maugihapoy makiguban kaninyo o nagkinaot nga naghapon kamus mayong panglawas. Karon andam maminaw pagapulong atong maluwatan dinhi sa mong tulumanon. Biyernes nga edisyon. Kagahapon atong gisaad nga atong ipadayon karon ang wa pamahuman natong tema milabot na sa kaasuyan sa krus. Atong naisgutan kagahapon nga ang pagsupak nga gihimo sa atong mga igsoong nahimulag na ining maong kaasuyan sa krus. Paggamit na to ingon nga simbolo ni ini, labi na ang atong pagpatik ni ini sa atong lawas, linitok ang ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, nga matud pa nila, dili mabasa sa Biblia, letra por letra, apan ato kining maklaro, diha sa apostolikanhon nga tradisyon. Gani, pipila ka mga
sinuwat sa atong mga apostolic fathers, atong gikutlo kagahapon nga kining pagpanguros ilan na yun gibansay panahon pa nila niadto. O ganang pagsupak niya ng timaana diha na naklaro ang lapad kayong pagsupak diha na sa panahon sa protestantismo. Munang naingon to kagahapon nga kanang pagtulunan nga dili maayo ang pagpanguros, bag-o ng pagtulunan. Kay kanang pagtulunan nga mga Kristiyanos manguros gayod, dugay na, daan na, ilan na nang nabansay, lamang wala lang giklaro letra por letra sulod sa Biblia. O nga atong gibasihan ni ana nga apil lang naa, bisan wala maklaro letra por letra sa Biblia, tungod kay si Apostol Pablo nagingon sa 2 Tesalonica 2:15 nga, mga igsuon, barog kamo nga malig-on, ug hupti ang mga tradisyon nga among gitudlo kaninyo pinagig, wali nga binaba og sa sulat. Doon na may gibinaba na lang kaya na masuwat. Kaya ano ba? Atong mahinumduman, ingon si Juan sa Kapitulo 21, tudling 25 siyang basahon, kung sulaton pagkuno ang tanan, nga kamatuoran, nagtuo siya nga bisan gali ang kalibutan dili kay igo, kasudlan sa mga sinunod. Mao na nga dili kay Biblia lang, may atong basihanan diya sa atong pagtuo. Kaya wala na maklaro diha nga naklaro na sa kaulahi ay mga adlaw tungod sa Espiritu Santo nga nagagiya, nagatultol sa iyang simbahan aron magkatudlo gayod sa tibuok nga pagtulunan. Nakaroon mga suking tigpaminaw atong hisgutan ang mga nagkadaiyang tudling sa Biblia nga atong gigamit ya sa pagprobar nga dili daotan kanang pag sign of cross sa atong tinuhuan nga kita nanguros diya sa atong pagtuo kumpara sa uban natong mga igsuon nga wala. Ato sang hisgutan ang mabasa nato sa Galacia 3:13. Kay kining maong tudling mga suking tipaminaw gigamit ni sa atong mga igsuong nahimulag sa ilang pag-atake o pagsaway niya ng atong pagpanguros, ang atong pagtimaan sa krus. Kay matud pa sa Galacia 3:13, apan giluwas kita ni Kristo sa tunglo sa balaod, pinagis paghimo sa iyang kaugalingon nga tinunglo tungod kanato. Kay sumalas kiingon sa kasulatan, tinunglo sa Dios si bisan kinsa nga bitayon sa kahoy. Unsa kuno ang pamahayag na Apostol Pablo ngadto sa Galacia sa Kapitulo 3 tudling 13 nga giluwas kuno kita ni Kristo sa tunglo sa balaod, pinagis paghimo siyang kaugalingon nga tinunglo tungod kanato. Kay sumalas kiingon sa kasulatan, tinunglo sa Dios ang sibisan kinsang bitayon diya sa kahoy. Ang ilang gipagkatap na ini nga istorya no mga suking tigpaminaw sa pagsaway niya ng atong simbolo sa krus, tungod kay maulagi klaro man nga sibisan kinsang bitayon diya sa kahoy tinunglo nya ngano man kuno nga atong ipasundayag ang krus sa atong Ginoong Kristo pinagis mga krusipiho nga ang bitayon diya sa kahoy tinunglo man. Sama ra kuno nga kanunay gitunglo nato si Kristo diya sa atong pagpanguros o diya sa atong pagbatunog mga imahe na ini o mga butang, mga simbolo. Butang nato sa balay, respertahan o sa simbahan. Sama ra nga kanunay natong gitunglo si Kristo tungod kay ato mang gipasundayag ang mga krusipiho. Di nakita gyud nga naa siya na lansang sa krus. Mga suking tigpaminaw mo ni atong unahon pag hatag og katubagan og katinawan. Tinuod nga niadto nga kung bitayon ka diya sa kahoy, tinunglo ka. Labi na kay mo ni ilang paagi niadto sa pagsilot sa mga magkasasala. Bitayon galikas kahoy bot pasabot kriminal ka o magkasasala ka. Gisilutan ka, mao nang gibitay ka diya sa kahoy. Mao nga tinunglo o maingon natong pagkapamulunga, walay kapuslanan ng imong kamatayon tungod kay gisilutan ka tungod sa imong kasalanan. Kay silutanan lagi sa mga kriminal
makasasala ang pag-isa diha sa kahoy o paglansang diha sa krus mga suking ti paminaw. Apan ang krus sa atong Ginoo si Kristo lahi ikumpara sa krus sa mga kriminal. Mao gyud ni atong timan-an ng mga suking ti paminaw. Atong maisip nga ang pagkatinunglo ni Kristo sa krus aduna katoy kapuslanan alang natong mga tao nining kalibutan. Ngano ba? Kay kung atong itandi ang kamatayon sa usa ka kriminal diha sa krus, wala may gidulot nga kaayuhan alang sa katawhan. Kay gisilutan siya tungod kay makasasala siya, kriminal siya, way kapuslanan ng iyang kamatayon. Pero ang kamatayon ni Kristo sa krus, maisip nato nga natunglot tuod siya, pero ang iyang pagka nahitunglo diha sa krus, kay namatay man siya sa krus, adunay dako kay kapuslanan tungod kay mao man to ang pagtubos niya sa atong mga kasalanan. Kadtong iyang kamatayon sa krus, mao man to'y nagsimbolo sa dako niyang gugma kanato, ang pagluwas niya kanato nga mga makasasala. Munang magkaingon ta na tinunglo ang atong Ginoo si Kristo, apan na tinunglo siya pero nakabatundag kaluwasan. Munay dako kayong kalainan mga suking tigpaminaw sa krus sa atong Ginoong Jesucristo o sa krus sa mga kriminal. Sa laing mga pulong ng mga suking tigpaminaw, makaingon ta, ang krus ni Kristo nagsimbolo sa dako niyang gugma sa katawhan. Ngano man, tungod kay giluwas kita niya pinaagi sa maong kamatayon niya sa krus. Mao nga unsa man atong himon, ato kining ipasundayag, pasidunggan o ipasigarbo. Ngano ba? Kay ang gugma mga suking ti paminaw ang ayan yun atong ipasundayag. Samas pagpasundayag lagi niya, nga wa gyud siya mauwaw, wa siya mahadlok. Andam niya nga gihatag ang iyang kinabuhi alang kanato. Pwede man niyang muiskapar siya ni adto mga suking ti paminaw, pwede man niyang muikya siya. Apan tungod sa dako niyang gugma kanato, andam siyang nagpakamatay. So kadtong iyang kamatayon sa krus mga suking ti paminaw, dili nato matandi ang kapuslanan sa kamatayon sa mga kriminal niadtong mga gipangsilutan ni ana mga suking ti paminaw. Sa Juan Kapitulo 3 tudling 14, matud pastong Ginoong Jesucristo, maingon nga giisa ni Moises ang bitin nga tumbaga sa katukon. Kinahanglan ng anak sa tao iisa usab. Sa ato pa ipasundayag. Ngano ba? Kay kadtong bitin gud nga tumbaga nga himo ni Moises no mga suking tigpaminaw, mamantoy naghatag og kaayuhan o kaluwasan sa pipila ka mga Israelitas niadto silang panahon. Ngano ba? Kay kadtong katalagman nga ipadala sa Dios kanila tungod sa ilang pagka-gahig ulo, pagka bagulbulan, ipadalaan sila katalagman, ipamaak sila og mga bitin, og ilang gihangyo si Moises nga, Moises pagampo sa Dios nga iyang wagtangon ng mga bitin. Kay kung magsigig pamaak ni, mahurot gayod kaming kamatay. Ilang gihimong tigpadaliwala si Moises niadtong higayuna, og tuod man si Moises nagampo si Ginoo nga wagtangon ng mga bitin. Unsa instruction si Ginoo kaniya, Moises, paghimog bitin nga tumbaga o ibutang kini diya sa usa ka tukon. Kadtong mututok na ini, bisan na paakan sila sa pagabitin, dili sila mamatay, mamaayo noon. Og mao gyud na himo na ni Moises
Himo siya larawan bitin nga tumbaga ug kadtong napaakan igo lang mututok sa maong larawan bitin na ayo. Wala mamatay. So naghatag og kanabang ingnon talang kaayuhan o kaluwasan sa mga Israelitas kadtong larawan bitin kay mututok lang sila, di man sila mamatay bisag napaakan sila. Na matud pas tong Ginoong Jesucristo sa Juan 3:14, kung gihimo na ni Moises niadtong panahon na ang anak sa tao kinahanglan iisa usab ug mao na ang atong Ginoong Jesucristo kadtong pag-isa kaniya sa krus mga suking tigpaminaw. Ngano ba? Kay ang tinuod nga ayo ka na to, makaluwas ka na to, mga suking tigpaminaw, ang iya magkamatayon sa krus. Kay kadtong kaluwasan sa mga Israelitas, pinagi niya itong larawan sa bitin, siyado lamang gito. Anino lamang gito. Apan ang gipaabot nga katumanan nga pag-isa diya sa kahoy, pag-isa diya sa krus, nga ang maong kamatayon nagdala og katubsanan sa tibuok kalibutan. Mao nga kadtong pag-isa ni Kristo sa krus, kadtong yang kamatayon sa krus mga suking tigpaminaw, wa nagyulain mga makatumbas pa niadto nga dakong gugmang gipakita sa Dios kanato kadto ra gyud. Kadtong kamatayon niya sa krus, kadtong pag-isa niya sa krus, ug mao nay nahimo natong simbolo nato mga Kristiyanos, mga suking tigpaminaw. Ato nang timan-an pag-ayon. Mao na nga lahi ang kamatayon ni Kristo sa krus. Lahi ang pagkatinunglo niya ikumpara sa pagkatinunglo sa mga kriminal diha sa kahoy. Angay natong ipasundayag kini mga suking tigpaminaw. Mauman gani nga atong gibasa ang Galacia 6:14 nga matud pa ni San Pablo. Alang kanako magpasigarbo lamang ako sa krus sa atong Ginoong Hesukristo. Tanawa, magpasigarbo. Dili ikaulaw ang krus sa atong Ginoong Hesukristo mga suking tigpaminaw. Ipasigarbo kini. Klaros pamulong sa atong usas sa atong mga bayani nga si San Pablo mga suking tigpaminaw. Apan alang kanako magpasigarbo lamang ako sa krus sa atong Ginoong Hesukristo. Mo bitaw nga diha sa atong krusipiho o Santo Kristo mga suking tigpaminaw. Butangan yun ang larawan ni Kristo para maklaro nga kanang krusa kang Kristo yun na. Eh kung walay larawan ni Kristo, magapangutan na ba man ta kang kinsa man ang krus? Basig kadto ng krus ni Estas o kadto ba ng krus mga kriminal ni adtos nga gipangsilutan sa kamatayon tungod silang pagkakriminal. Apan kung krus nga dunay Kristo, mga suking tigpaminaw, wa na laing krus nga ipasabot na to, ang krus ni Kristo. Ug mao na ang atong giklaro nga gipasigarbo ug kana ato nang gihimo tungod kay mao man gyud ang baruganang Kristiyano. Si Pablo nag-ingon niya na ug igo lang natong giawat si Pablo mga suking tigpaminaw kay matud pa niya sa laing sitas, panig-ingon kamo kanako o panig-ingon kamo kanamo. So kay manig-ingon man, awaton man nato sila, o nang awaton nato si San Pablo nga iyang gipasigarbo ang krus sa atong Ginoong Jesucristo. Og sa atong panahon karon mga suking tigpaminaw, unsang tinuhuan na ang klaro kayong nagpasigarbo sa krus sa atong Ginoong Jesucristo. Diha palang galing sa mga simbolo, tataw nga na kayo, naklaro kayo mga suking tigpaminaw. Diha pa sa simbahan, makita na nato, layo pagali, nigpaingon lang nato, makita na tag krus. Ngano? Ibutang pagyos tumoy, di ba? Sa atong simbahan. Ngano ba? Kay gituboy gyud nato ang krus sa atong Ginoong Jesucristo. Atong gipasigarbo. Ang uban nato mga igsuon ang ilang mga balay lampuanan, igo raman nga ilang ipasigarbo kanang talinis nga edipisyo nila. Nga kanang unsa na diha. Pero sa atong kinuhuan, una na itong pasigarbo ang krus ni Kristo. Mo nang sa tumoy, diha ka, ana sa itong katedral, di ba naik dakong krus? Naik krus diha sa atong simbahan sa tumoy, sa atong kampanaryo, mga suking tigpaminaw. O gunya, masuko galita kung putlo na atong krus diha sa atong, diha sa Santa Cruz. Dapit sa Intradas Boulevard. Suko ta kung putlon, di ba?
Okay, atong gipasigarbo ang krus sa atong Ginoong Jesucristo mga suki. Nakaroon, ngano ba? Unsa ba ang mga apasumpay nga pulo nganong nakaingon si Pablo nga alang kanako magpasigarbo lamang ako sa krus sa atong Ginoong Jesucristo. Kay matod pa niya sa sumpay, pinaagis sa iyang krus, patay na ang kalibutan alang kanako ug ako patay na alang sa kalibutan. Nasa ato pa kung atong sumadaho ni mga suking tigpaminaw. Kinahanglan yun ay natong mga Kristiyanos ang pagpasigarbo kinahanglan ato gayon ipakita dili sa huna-huna o sa pulong lamang. Ipakita gayud kini sa buhat. Di gyud kay sa sulti lang kay doon na may uban nga kami nagpasigarbo mamis krus ni Kristo pero sa huna-huna lang o sa sulti lang. Wala riyas buhat. Pero timan ang mga suking tigpaminaw, action speaks louder than words. Ang buhat nagasultis makusog kay sa pulong lamang pinagi sa pa. Maunang kita mga Katoliko, ipakita ganatos buhat. Hatong ipasigarbo ang krus ni Kristo, pinahagi gayud sa buhat, pinagi sa paghimo og mga timaan ini, paghimo og mga butang nga nagpunting sa mensahis kaasuyan sa krus bagay suking tigpaminaw. Nakaron dirita sa kininglaing issue may labot na niya ng timaan sa krus mga suking tigpaminaw o kanang simbolo sa krus. Diya sa gipadayag kapitulo 13 tudling 16 ng mga suking tigpaminaw, gipadayag kapitulo 13 tudling 16, naghisgot ang maong sitas nga ang mananap nga mapintas nagpatik diha sa tuong kamot. Mupatik diha sa agtang. Mupatik ang mananap nga mapintas diha sa agtang. Ang mananap nga mapintas kinsa man na ang yawa mga suking tigpaminaw o ang tao ba nga gikasangkapan niya dinhis kalibutan. Naghisgot og patik nga iya ni Satanas mga suking tigpaminaw ug ipatik diha sa kanabang agtang ang maong patik. Unya matud pa sa uban natong mga igsuong nahimulag, no? Sa uban natong mga igsuong nahimulag nga ang katumanan kuno ni ana kana kuno ang atong pagpanguros kay mupatik man diya sa agtang. Mga suking tigpaminaw ato ning usisahon pagayo kung mao ba na ang buot ipasabot kay dili rabatan ng patik diya sa agtang patik sa yawa. Mga suking tigpaminaw atong tun-an unsa ning patik sa yawa nga diha pod ipatik sa tong agtang. Kay dili man tanang patik diha sa agtang iya sa yawa kay naman buhi iya sa Dios. Kung atong basahon ang pinadayag 14 tudling 1 atong masabot sumaong tudling nga ang ngalan sa Amahan itimaan usab diha sa agtang. Tanawa, pinadayag 14 tudling 1 nga ang ngalan sa Amahan itimaan usab diha sa agtang. Pero doon na po'y itimaan diha sa agtang nga iya sa yawa. Unya, ang ato kong gikasubo kay kana mong kuno atong panguros, mao mong kuno nay patiks sa mananap nga mapintas. Kay mo patik ta diya sa agtang. Ato kunong suwayan og susi mga suking tigpaminaw kung tinuod ba na. Kung tinuod ba na. Well, atong basahon pagayo ang maong mga sitas, mga suking tigpaminaw. Gipadayag 13 tudling 16 ngadtos 18. Gipugos sa mananap nga mapatikan ang tanang tao, inila og dili inila, dato og kabos, ulipon og dili ulipon, diha sa tuon nilang kamot og agtang. Walay magkapamalit og magkapamaligya, gawas niadtong may patik sa ngalan sa mananap o sa numero nga simbolos mo ngalan. Sa labtunon kini, ang maalam magkasabot sa kahulugan sa numeros mananap kay ang numero simbolo man sa ngalan so sa katao. Ang numero ni ini 666 kon 666. Muna ang patik siyawa
gisimbolohan yun og numero yun 666. Mahibulong bitaw tanghano nga kanang ihap sa mga basahon no sa tong Biblia. Ang ato mga igsuong nahimulag ang ilang yung ganahan nga ihap kanara man yung 66 no. Mo nang makaingon kung ano man taon puna nga natunong man yung 66. Nya atong Biblia ang Katoliko 73 magyud tanan. Kaya giapil man nato tong atong gitawag nila og apocryphal books. Ang gitawag po nato mga Katoliko og Deuterocanon katong dunay Makabeyo ba nga klaro kay ditong pagtulunan sa purgatorio. Wala nila to i-appeal kay kung i-appeal nila tong Makabeyo na maklaro man nga naagyoy purgatorio kay na may pagampo alang sa mga nangamatay. Pagasuking tigpaminaw. Base no sa di pa ta maabtan sa expiration na itong program diri sa mong istasyon basin matuki na to ng issue may labot din na sa ihap sa Old Testament pangasuking tigpaminaw. Kay our separated brethren accuse us Catholics nga ato kunong gidugangan og 7 ka libro ang Old. Unya nga to pong claim wala man nato na gidugangan ikuhaan noon nila. Kaya ang original gyud katong Septuagint version nga gihubad ang kinibang unsa na Old Testament nga moabot man gyud appeal man gyud tong 7 books pero diha naman kaulahi ay giwala man nila kay ang kanon man nga Judeo Jewish mo may lang giadapt nga katong konsilyo nga Kristiyano wa man nila gituhuan ang konsilyo ramang Kristiyano so pagproklama sa New Testament mo ilang gituhuan mao na nga nituo sila nga 27 books sa New Testament pero ang ihap nga 39 lamang kabasahon ng Old Testament dito man nila gisunod sa canons mga Judeo Jewish Council mao na nga para nato kulangan ang ilang Old Testament kay para nato mga Kristiyano we are not adapting sa New Testament sa Jewish Council. Ngano ba? Kay wa na sila authority pag-abot sa New Testament. Kay ang authority naa na sa katawhan ni Kristo. Sa iglesyang gitukod ni Kristo, mao na nga Christian Council mo'y atong gituhuan. Kay nawad ana sa validity ang Jewish Council human matukod ni Kristo ang iyang iglesia. Nahimo lang valid ang councils mga Hudeo kung wala pa natukod ni Kristo ang iglesia. Kung daang tinuhuan pa ang nagbarog ni adto. Apan sa pagbarog na sa tinuhuan ni Kristo, automatically ang gahom ana-ana sa iglesia ang gitukod ni Kristo. Mao na nga ang Christian Council may itong gituhuan. Mao na mga suking tigpaminaw. O mao na makaingunta nga kanang libros nga giadapt sa itong mga igsuong na imulag nga 66 books lang nga wala nila gi-appeal tong 7 books ng mga suking tigpaminaw. Well, duha ka council ilang gituhuan. Jewish when it comes to the Old Testament kay wala man gi-appeal tong 7 books. Apan ang New Testament ilang gituhuan ng Christian Council which is correct mga suking tigpaminaw. For us Christians dili ganato tuhuan tong ihap nga proklama sa Jewish Council nga 39 lang o pila ka basahon lang ilang gidawat. Ngano ba? Kay dili man authority nato ang Jewish Council kay kita mga Christians man ta mga suking tigpaminaw. So dapat sundo nato ang Christian Council nga hukom. Pila ang Old Testament niya. Christian Council po ang New Testament. Mao na ang aron maparehos kay mga Kristiyanos man ta. Whereas, ang atong mga igsuong nahimulag, lahi man, lain-lain man nila. Ang Old Testament, ilang dawat nga council, nga pila ra ka ihap, ang Jewish man nga hukom. Pag-abot sa New Testament, ang ilang gidawat po dayon nga council, ang kuan man, council sa mga Kristiyanos niya. Kristiyanos ra bagyong Katoliko, mao'y nagproklama pila kabasahon ng New Testament. By the way, mga suking tigpaminaw na tinta lang noong kugamay pag-discuss pero lindot na magulunda kayo. Pero atangi lang ninyo kung atong matuki na. Kay nasa ta din sa atong tema may labot na sa krus. Ngano ba?
Kaya di man gud na ito malikayan gud. Kaya mo man na atong background aning atong tema karon mga suking tigpaminaw. Kaya magkutlo-kutlo galit ang mga sita sa Biblia, di man yun na ito malikayan. Di na ito malikayan nga may iskutan na mga partiha sa ato gayong pag-discuss mga suking tigpaminaw. Nakaroon adto ta atong sitas nga giingon nga kana lagi kunong pagpanguros maunay kanang patik nga iya sa mananap nga mapintas. Kay mo patik ta diya sa atong agtang mga suking tigpaminaw. Sa ako nang gingon, dili tanang patik diya sa agtang iya siyawa. Atong susihon karon unsa nang pagpatik sa yawa diya sa agtang mga suking tigpaminaw. Kay I'm very sure dili na panguros. Ngano ba? Sa dili pa ta mopugnet og teksto, klaro na kayo diha lang sa ilitok mga suking tigpaminaw. Inigpatik nato, inigpagpanguros nato atong ilitok ang ngalan sa Amahan, sa Anak ug Espiritu Santo. Wala nato ilitok ang ngalan sa mananap nga mapintas. Wala nato ilitok ang numero 666 diya sa atong pagpanguros. Ang atong ilitok klaro kayo sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. So maklaro na nato diya nang puntuha nga dili na mao ang panguros nga patik nga iyas demonyo mga suking tigpaminaw. Maklaro na diha pang puntuha. Og nasamot na gyud nga maklaro nato kung atong sabton pagayo unsa ning patik sa mananap nga mapintas. Kaniya atong usbon pagpasa with emphasis. Gipugos sa mananap nga mapatikan ang tanang tao. Kining patik sa mananap mga suking tigpaminaw. Patik ni nga ang patikan tanang tao. Dili lang kay ang mga Katoliko lang. Kay kung maingong ka nga panguros ng patik nga yasyawa, na kay ang mga Katoliko ra may manguros. Mga Katoliko raman ang obligado manguros, ato pa dili gini mao ang patik yawa mga suking tigpaminaw. Kay ang manguros lagi, ang obligadong manguros, kadto raman pong mga Katoliko. Whereas kining patik nga iyas mananap tanang tao gyud patikan. Anawa mga suking tigpaminaw, akong basahon na, gipadahiyag 13:16 ngadto 18. Gipugos sa mananap nga mapatikan ang tanang tao, inila og dili inila, dato og gabos, ulipon og dili ulipon, diha sa tuon nilang kamot og agtang. Unang punto no, di nato yun kalimtan. Nga tanang tao mao'y patikan kanang patik nga yasyawa. Kanang atong panguros, mga Katoliko ra may mupatik. So dili yun ni mao ang patik nga yasyawa mga suking tigpaminaw. Ikaduhang punto, ang pagpatik sa mananap mga suking tigpaminaw, diha kini ipatik sa tuong kamot, diha sa tuong kamot og agtang. Kanang atong panguros, ang mupatik diya sa atong agtang, mao man ang atong tuong kamot, di ba? Manguros ta atong gamiton atong tuong kamot. Mo'y mupatik diya sa agtang linitok ang ngalan sa Amahan. Unya kining patik sa mananap, ang mananap mupatik diha sa tuuman og diha sa tuong kamot og agtang man. So klaro kayo nga dili gyud panguros mga suking tigpaminaw kining patik nga yasyawa. Kay ang patik nga yasyawa, ang patikan, ang tuong kamot man og agtang. Ito pa kung ato ning ihulagway, kung mag-drawing ta, ang yawa mupatik, ang patikan, ang tuong kamot. Ito pa markahan, patikan. Og ang agtang pod patikan. Niya kay ang panguros di man ningunana. Ang tuong kamot mo may mupatik sa agtang. So dili ni panguros mga suking tigpaminaw. Di gini panguros. Nakaroon unsa may maayo yun nga interpretation ni ini mga suking tigpaminaw. Sa sumpay na pagalig ingon diri, walay makapamalit og magkapamaligya gawas niyan tung may patik sa ngalan sa mananap o sa numero nga simbolos mao ngalan. Sa labtunon kini, ang maalam magkasabot, timani ha, gamito nato ang kahalam nga gihatag sa Dios nato. Kay naghisgot diri og maalam o kahalam.
Sa labtunon kini, ang maala makasabot sa kahulugan sa numero sa mananap kay ang numero simbolo man sa ngalan sa katao. Ang numero ni ini 666. Matud pas mga scholar, ngalan kinipod sa tao ba? Nga kung iphon, kung sumadahon, gamiton ng kaalam, mo takdo gyud nga 666. 666 niya ang ato rabang sad story ani kay ang gigamit ra ba sa uban nato mga igsuon, labi na sa ato mga igsuong Seventh-day Adventist, ang ilang giihap nga mo kwenta gyud 666 kadto mang title nga gidonar usa ka istorya ang gipakatap nga gidonar ni Emperador Constantino ngadto sa Santo Papa. Kadtong Vicarious Filidae nga kung sumadahon mo abot og 666. Pero kung tanaw na to sa official title of the Pope, mga suking tigpaminaw sa simbahan, wala yun ay appeal ng Vicarious Filidae. Wala na siya. Ang official title sa Pope, Vicarious Christi, dili Vicarious Filidae, mga suking tigpaminaw. Kung sumadahon ng Vicarious Christi, dili na mabutog 666. O labot pa, dili titulo ang kwintahon. Kung dili ngalan Gustavo may kwintahon, dili titulo. Kanang Vicarious Filidae, title man na, mga suking tigpaminaw. May dili po na official title sa atong Santo Papa. So dili na mao ang iphon. Kaya ang title sa atong Pope nga kanang official Vicarious Christi na di mo na mo abot og 666. Og sumala sa mga scholar ang nitakdo gyud niya na mga suking tigpaminaw nga ngalan kadto ngalan ni Cesar Nero. Cesar Nero, usak ka emperador nga nagluto sa mga Kristiyanos. Ang iyang ngalan sa Hebrew gikwinta mutakdo gyud 666. Nya ang iyang kinaiya mutakdo gyud sa kinaiya sa mananap. Kay nagpasipala sa Dios mga suking tigpaminaw. Wago niya dawata ang Dios sa langit. Unya ang ilang pasanginlan sa atong mga igsuong nahimulag labi na ng mga Seventh-day Adventist ang atong Santo Papa mong kuno. Nga ang kinaiyas Santo Papa di ra ba gyud mo takdo sa kinaiyas mananap nga mapintas nga gisgutan dias pinadayag mga suking tigpaminaw. Pero ang mga bagang duot sa mga scholar bisan gali mga protestante ni uyon nga ang unang natakduan gyud anang numero nga naihap gyud og 666 mao si Emperador Nero ug ang iyang kinaiya muhaom gayud gayo mga suking tigpaminaw sa gisgutan sa pinadayag kinsa ang nagdala ni anang numero 666. Ang iyang kinaiya nagpasipala sa Dios ug nagpasipala sa mga na nagpuyo sa langit mga suking tigpaminaw mao ang mga anghel ug mga santos. O katubang gisgutan sa Hebrehanon 12:22 ngadto 23 mga espiritus mga matarong nga nahingpit na. Yan. Ang numero 666 nagsimbolo na siya sa kadautan mga suking tigpaminaw. Nakaron ato pagyong istudyuhan pagayo unsa gyuning patik nga yasyawa mga suking tigpaminaw. Ato nang nasayran nga dili ni panguros kay ang panguros nato lagi patik na nga o ang obligado mo patik niya na mga Katoliko ra. Samtang kining patik nga yasyawa ang patikan tanang tao gyud. Unya ang patikan diha mao ang tuong kamot ug agtang. Ang kamot mo'y patikan ug ang agtang. Samtang ang panguros ang mupatik mo man ang tuong kamot diya sa agtang. So dili gyud na panguros mga suking tigpaminaw. Nakaron unsa pa ang katinawan niya na unsa pa ang paghulagway nato ug unsa gyud ang patik nga yasyawa mga suking tigpaminaw. Well, ang maong patik nga yasyawa naghisgot og mga simbolikanhong pulong. Ngano ba? Kay naghisgot dire og tuong kamot ug agtang. Ngano ba nga gigamit ni dire mga suking tigpaminaw? Okay, niya. Ang patikan sa mananap mao ang tuong kamot ug agtang. Mao na nga sayro nato unsay meaning aning pagpatik das tuong kamot ug agtang. Kay mga simbolikanhong pulong man matud pa sa pipila ka mga scholar nga nagtuon aning Biblia mga suking tigpaminaw. Kanang agtang timan anato nagpasabot sa kanabang consent kanang pagsugot kay ngano ba ang atong pagsugot naman dias ulo, di ba?
Kana kunong agtang niya nga gisgutan sa maong teksto, nagpasabot na sa pagdesider o pagsanong ba o pagsugot. Unya, kanang tuong kamot pod mga suking tigpaminaw, nagpasabot og acts kanang pagbuhat. Ngano ba? Kasagaran yun na ito mga tao, tuuhon man, dili man walhon, di ba? So kanang tuong kamot, nagpasabot og action o pagbuhat. Unya, kanang pagpatik pod sa yawa, maukuno na ang mga tintasyon sa yawa mga suking tigpaminaw. Matod pas pipila ka mga banggiitang komentarista aning Bible, mga scholar, nga ang yawa nagpatik, dili literalon yun imong sabot nga 666 ang ipatik sa yawa da si mong hagtang. Kay ang actually ang yawa ni patik na to pinagis mga tintasyon, mo na'y pagpatik sa yawa. Bisan hangtod karon ang yawa kanunay nagpatik mga suking tigpaminaw sa unsang paagi diya sa pagtintal niya kanato sa paghimog dautan. Until now, gihulagway pa ni San Pablo nga sama ni siya og kanang leon o unsa nang mananapa nga sige nga libot-libot ningitag tukbunon. Mao man ang yawa astong panahon ron kanunay nanintal, mao nay pagpatik sa yawa mga suking tigpaminaw, mao na mga tintasyon. Unya matud pa ang yawa kuno ang mananap mupatik just tuong kamot ug agtang. Nganong giingon ana man pag-istorya diri sa Biblia mga suking tigpaminaw? Ngano ba? Inani man guna atong ihulagway. Inigtintal sa yawa sa tao, unsa mang bahinas lawas tao nga naa diha ang kahimanan niya sa pagdesider. Panalitan, ikaw karon tintalon ka diha, usag ka, bana, naminyo na, bana gug ka. Tintalon ka og matahom nga laing babae, dili ang imong asawa. Unsa mang bahinas imong lawas nga naa diha ang imong pagdesider kung magpatintal ka. Di ba imong ulo? So, ang imong pagsugot o pag-uyon sa tintasyon na diyan sa imong ulo. So, kanang agtang, matod palagis mga scholar, nagpasabot og pagsugot og pagdesider, pag-accept ba nimo ba? No? Pag-ingon nimo, oo o dili. So, mauna mga suking tigpaminaw ang but pasabot sa pagpatik sa yawa. Inigtintal sa yawa nimo kung musugot ka, mutuo ka, muuyon ka sa tintasyon sa yawa mga suking tigpaminaw, buti pasabot nga napatikan ang imong agtang. Dayon nganong naman po'y patikan usab ang imong kamot. Tungod kay kung musugot ka sa tintasyon sa yawa ang gisimbolohan og agtang, inigbuhat nimo buot ipasabot napatikan imong tuong kamot. Ngano ba? Kaya ang imong tuong kamot nagsimbolo og imong mga buhat, imong action. Mao na mga suking tigpaminaw ang buot pasabot anang patik sa yawa. Ang patik sa yawa mao na mga tintasyon. Og kanang patikan kaniya diya sa imong tuong kamot buot pasabot imong gibuhat. Imong gibuhat yun ang iyang tintasyon. O kung moingon ka nga ang yawa mupatik diya sa imong agtang tungod kay iya pamangkang suwayan, iya pamangkang tintalon, o niya ang musugot nga bahin diya sa imong kaugalingon, ang pagdesider nimo naman sa imong ulo, mao na nga gisimbolohan og agtang. So kung magpatintal ta sa yawa mga suking tigpaminaw, buot pasabot napatikan ta diya sa tuong kamot og agtang. Kung maghimo tag mga kasalaanan, buot pasabot napatikan tag 666, buot pasabot namarkahan tag numero 666, no? 666. Dili na sabto na literal nga number yun mo iputang diya sa mong agtang. Dili. Mga suking tigpaminaw. Mao na ang patik sa yawa mga suking tigpaminaw. Tintasyon niya mo magpatintal ka, buot pasabot patikan ka diya sa tuong kamot ug agtang. Mao na'y kanang sa higayon nga makasala ka. That means napatikan ka sa yawa. Mao na pangasuking tigpaminaw. Dili tao na panguros, pagkalayo ra kay panguros sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Layo ra kaayo no mga suking tigpaminaw. Mao na nga atong hinuktukan pag-ayo karon unsa ang matuod nga baruganan kung maghisgot og timaan mga suking tigpaminaw. Unya labot pa na isumpay nga kinahanglan atong i-eksplikar.
Kay naghisgot diri og walay makapamalit og makapamaligya gawas niya tung may patik sa ngalan sa mananap o sa numero nga simbolos mao ngalan unsa may pasabot ani mga suking tigpaminaw. Matud paghapon pipila ka mga scholar aning Biblia mga suking tigpaminaw. Nga kini kuno but pasabot ani sa atong panahon labi na karon kana laging pagpatik sa yawa mo man ang mga tentasyon. Unya kung imong yung sanungon mutuog yung kas tentasyon then imong buhaton but pasabot na patikan ka. Unya sa atong panahon karon mga suking tigpaminaw, di ba naghisgot og kana bang ekonomiya, naghisgot ta og panginabuhi. Nga mo nang motrabaho ta aron ta makakaon. Mao na nga ang yawa pod usahay mo pahimulos diha labi na kung naatas kawadon. Naghisgot diri og mura ba ni siya og business? Kana aron unsa may purpose mag-business ka to earn a living para makakwarta ka. Ya diri giingon no, walay makapamalit og makapamaligya gawas niya tong may patik sa ngalan sa mananap o sa numero nga simbolos mo ngalan. Unsa may purpose kung mamaligya ka? O unsa may purpose kung mupalit ka? Mupalit ka kay imong ikinahanglan para ka makakaon, di ba? Nagaron mga suking tigpaminaw, matud pa, dili kuno ka kapamalit, dili ka kapamaligya kung wala ka sa maong patik. Ambot pasabot na ini mga suking tigpaminaw, kinasayod naman tang kining patik mao ni mga tentasyon sa kadautan. Kini ang but pasabot kuno ni ini mga suking tigpaminaw, kini kana bang mapugos bata og buhat og dautan aron ta magakwarta. Na daghan ra yung maigo na to ani labi na stong panahon karon. Ngano ba? Kay kung atong sabton walay makapamalit o makapamaligya gawas niya tong may patik. Sa laing pagkaistorya ani sa iyang interpretation mga suking tigpaminaw ingon ani. Dili ka kakwarta, dili ka kakaon kung dili ka mubuhat og daotan. Kay kana laging pagpatik sa yawa, mo man ang pagtintal yan nato pagbuhat og daotan labi nagmagpatintal ta. Oh. Na unsa may katumanan anis tong panahon ron. Kana bang mapugos ta og buhat og daotan aron ta makakaon o aron ta makakwarta? Na, prasan ng prostitution. Nga tong mga kababayan-an mapugos na lagbaligya silang dungog kay agis kalisod. Na karon kung magpatintal ka siyawa ibaligya nimong dungog tungod kay wa kay kwarta apiki ka. Bot pasabot na tintal ka siyawa. Nagpatintal ka sa yawa aron ka makakaon. Mo na ibot pasabot ani mga suking tigpaminaw nga walay makapamalit og makapamaligya gawas ni adtong may patik sa ngalan sa mananap o sa numero nga simbolos mo ngalan. Kinahimbalo naman ta ining pagpatik sa yawa mo ni mga tentasyon. Na unsaon pa nato ni paghulagway sa atong panahon ron? Kana ding mupalit ta og buto o ibaligya na to atong buto. On the part sa mupalit, meaning kay ang iyang aim nga aron siya mo satisfy or sa kay iyang purpose nga nung gusto siya mo daog, meaning to earn gihapon na iyang gusto. Unya iyang una-una nga mudaog siya kung mamalit siya. Nadiigo gihapon. Oh, kay ganang pagpamalit og buto, sumuro naman na nya gidili mo na sa Biblia. So kung politiko ka, inig eleksyon mo, palit kag boto, meaning napatikan gyapon ka siyawa. Igibuhat nimo ang dautan, aron ka mo daog. Diba? Ikaw po nga nagbaligyas boto mo gyapon. Gusto ka makapalit og bugas, buhaton nimo ang dautan, baligyan nimo imong boto. So igo gyapon ka, mga suking tigpaminaw. Ini mga buhat nato dinhis kalibutan, hibalutang dautan na atong gihimo aron ta magakwarta. Igo taning giingon diri sa Biblia mga suking tigpaminaw, walay makapamalit ug makapamaligya gawas niya tong may patik sa ngalan sa mananap o sa numero nga simbolos mo ngalan. Baga suking tigpaminaw, hapit na pod mapupos sa tong panahon. Unya naarapag yoy mga issue din nga kinahanglan ta natong tukyon. Pero ato lang ning dali-dalion. I hope nga mahuman gina to ni. Okay. Mulukso ta mga suking tigpaminaw. Parang taghansag ma-take up yun. Dirita sa kinibang Old Testament background aning sign of cross. Kay
Sa wala pa nahimong nabansa na gyud nato mga Kristiyanos kining simbolo sa krus mga suking tigpaminaw, bisan sa daang testamento gisgutan na ni. Pero dili lang kanang krus panguros gyud, no? Kanang manguros. Pero ang maong simbolo naa na sa daang testamento mga suking tigpaminaw. Ako na lang idiretso, kamo na lang ibasa ha, ako lang ihatag ninyo ang tudling. Diya sa Ezekiel Kapitulo 9, tudling 4 ngadto sa 6. Timani ha, Ezekiel Kapitulo 9, tudling 4 ngadto sa 6, naghisgot diha og patik. Kunya, dunay mga Biblia wala giklaro unsay porma sa patik o marka. Pero ato ning gisusi sa Hebro mga suking tigpaminaw nga titik tao. Kunya kanang titik tao sa Hebro mga suking tigpaminaw ang porma ni ana krus. Unya ang patika ni ana ang katawhan sa Dios mga suking tigpaminaw. Sa ato pa sa Old Testament, Ezekiel 9:4 ngadto sa 6, kanang timaan sa krus mga suking tigpaminaw nga itimaan niya sa agtang naanana. Mao na mga suking tigpaminaw. Wa na koy panahon sa mag-eksplikar ani. Susiha lang ninyo kanang Ezekiel 9:4 ngadto sa 6 nga naghisgot og marka og pagbantay mo kay dunay mga Biblia nga wala giklaro unsay porma anang marka. Pero kung susihon nato sa Hebro, titik tao ang porma ni ana krus mga suking tigpaminaw. Nakaron sanglit pikin naman gyud atong panahon mga suking tigpaminaw. Napatay pahibalo. Ugma na lang nako ni hisgutan katong kung gisaan nyo kagahapon katong istorya ni Emperador Constantino. Kay kining sign of cross mao ni usa sinungdan nganong na-converter siya sa pagka-Kristiyano sa pagasuking tigpaminaw. Ako na lang ni ugma na lang anyway sa akong cellphone wala kayo question man. Mura nalipay ko kay kadtong nagsigig question wala kayo. Yan kasagarang mag-text nato kuha na puros na kana bang dapig sa atong side. Unang pasalamat kay wala na kayo nag-question ba. Meaning, tingali, I'm not sure nasabta na ang pipila. Pero I know nga, daghan pag yun wala na itong masabti. Muna nga, ipadayon ng inyong pagsusi o kung doon na yung may pangutana, ay mo kaulaw mangutana. Kay samtang napan at tulumanon ato yung paningkamutan nga matubag inyong pangutana mga suking tigpaminaw. Gani, doon na ito'y nangutana may labot na bunyag. Pero nahumana man na nato unya napaday laing topic nga tukion human ani. Ang tema may labot na sa igpapahulay para sa ato mga Seventh-day Adventist o mahitungod sa kalanon. Then ayha pa nato balikan ang tema mahitungod sa bunyag. So kadtong nag-text nako nga nangutana may labot na sa bunyag at tangilang din histong tulumanon, no? Nga ato na nang maisgutan kana kung di pa ta maabtan sa expiration sa atong program no mga suking tigpaminaw. Okay no, sanglit pikin naman itong panahon. Huwag hapon no. Ayun yung galimting nga ganyan itong tulumanon. Tama na lang ni no. Kaya wapatay laing sponsor nga ni-commit sa extension na ini no. Tama na rata July 14. O muad ta og usa ka programan kay waman ka program ni atong July 1 so July 15 tataman dire. Mga suking tigpaminaw ay mo kalimot biya sa atong Global Catholic Network ang EWTN kung Eternal Word Television Network. Nana siya sa Channel 48 ya sa atong Orient Cable Dipolog o Channel 61 ya sa atong hometown channel ya sa Katipunan. Ug ang atong mga Catholic websites no mga suking tigpaminaw bisag usa lang akong ihatag ninyo nga website nya malink na mo sa tanan nga mga websites kanang catholico.com. Bisaya lang ang pag-spelling ninyo, catholico.com. Letter K, K-A-T-O-L-I-K-K-O, catholico.com. Kana, mo, pwede na mo anak kay daanay mga link diya sa uban nga mga websites po nga Catholic. Okay, mga suking tigpaminaw, sige hapon no? Atong cellphone number, 0918-254-97065. Ang atong telephone number 212-6200. Okay, atong tapuson pinagis pagpasa sa pagampo ni St. Francis. Lord, make me a channel of thy peace, that where there is hatred, I may bring love, that where there is wrong, I may bring the spirit of forgiveness, that where there is discord,
I may bring harmony. That where there is error, I may bring truth. That where there is doubt, I may bring faith. That where there is despair, I may bring hope. That where there are shadows, I may bring light. That where there is sadness, I may bring joy. Lord, grant that I may seek rather to comfort than to be comforted, to understand than to be understood, to love than to be loved. For it is by self-forgetting that one finds. It is by forgiving that one is forgiven. It is by dying that one awakens to eternal life. Amen. Pagasuking tigpaminaw, sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, kini na lang inyong ubos nga sulugon sa mong tulumanon, the woman I love, Shelbert Dondoyano Sr. alias Veritas Moingon, hangtod ug mapuhon sa mga oras ug istasyon. Sa ngalan sumahan sa anang Espiritu Santo. Amen.